Wedding ceremony with Romeo and Juliet. Tara sila, tara. Kasal man dayron. Hala, unsa na kay oras ron? Pati alas 9 na. Ay, karon na jud ako aslon akong anak. Ay, di jud magansi ang mabanas akong anak ba kay wapahay ra bagud to. Asa mang kitiri og designer ani? Boss. Boss, ako may taga kitire diri o taga design diri kining kasalan unsa may problema day boss? Dili lang ba? Kaya nga ako ani, ang kaning mga pagkaon nangaluto na ba? Kaya ang bisita diri, dili basta-basta. Di kani sa US, di sa China, kining kasalan ni, inggantig kayo ni. Mo ba boss? Kuan lang sa boss kanang i-double check lang nako ang mga pagkaon. Okay ra boss? Sige ha? Dapat ang litson na to. Dili hilaw. Luto ang aking litson. May apple ani? Meron ng apple be? Dini. Sa man buya ni na. Hilaw man Anay apple alam mo. Bis kaya. Ning abot ra gyud ang babae sa akong kinabuhi. Bisang dagko siyang bagtak pero mabawi ra siyang hawak. Di gyud ako na siya paguon. Ako ray magdungag, ako ray maghugas. Ako ra po'y manglabas siyang dinugaan. Mahalon jud na ako ni siya. From the rest of my life, in the whole life, thank you Lord, gihatag nimo siya sa ako. Uy, nalagyod akong anak. Pagkagwapa-gwapa ra ba? Tugay man lagi kanak. Tugay pag maglakaw. Napay maglakaw nga hiwi-hiwi. Supag, akong hill order ba ni dyan sa Pangpangon. Hoy, ano dito man ka sa Pangpangon? Dito garo ka sa Punyong kay Brandy dito. Ganit pa no? Oy, abot na ang bride. Ato siyang i-welcome ug atong palakpakan. Bless ko pa. Okay. Tugda na ako ang inyong kasal. Ikaw, lalaki, nakagusto ba gud ka aning babae? Tanawa ra gud mo para ang burikat. Oh, father, nagugmagyog ko sa iya. Ano, babe? Thank you, babe. Ikaw, babae, nakagusto ba gud ka aning laki? Nakagusto man daan ka kay tanaw pamarog ang daan? Pamarog lang dahil lawas pa. Kalam mo. Bayot man din si father. Oh, father, nakigusto ko niya. Sayang, maligid ako nadayon niya ba? Kasal na yun akong anak. Ay, kana ako na pud sunod ikasal. Tiara ang singsing. Ikaw, lalaki, kuha ang singsing. Ikaw, babae, kuha ang imong singsing. Okay, father.
Okay, nasulot na yung singsing, ako na nailabay. Sa dili pa makis, akong basahon ang tulumanon sa kaminyoon. Nagaingon dire, ikaw lalaki, kinahanglan nga di ka pisot. Kung pisot ka karon, aton tulion. Dili pader, dili. Tuloy na ko, tuloy na. Ha? Dili na gyud ka, ha? Okay. Ikaw babae, kinahanglan dili ka malikot 15 ka adlaw. Sa English pa, 1 week. Ha? Manimaho na ko ang naginamos pader. Okay na kayo ng 15 ka adlaw. Nako bigwaon. Kinahanglan gyud mutuman mo aning sonbok. Kay kung dili mo mutuman, makauli mo guway ulo. Oh, pader, mutuman ko sa imong sumbok. Mutuman gid mi ana imong gisulti pader kay. Oh, wa pa gani 15 ka adlaw pader. Mutumot na. Okay, you may now kiss goodbye. Kiss na, kiss na, kiss na, kiss na, kiss na. Tarungan ninyo sa loob ha. Ako na saan? Oh! Ikaw ang ama sa kikasal. Oh! Dadaang litson dire kay mga una ta. Narangitson! Ilaw man siguro ng litson na ni. Gusto nga dagat ko kiwa. So sorry kayo guys, karon lang namo mabasa ang mga pangalan sa nag-comments og amo nang basahon karon. That's. Salamat tuod kay Edna Mitukmugaw, salamat din sa imo gaw. Ug kay Jeannie Queenie, salamat po sa imo. Ug kay Alondra Ributa, te salamat kayo te. Og tuod salamat kang Ayan Vlog og kang Ezekiel Hali og salamat kang Aileen Edusma te Ampeng. Oy, salamat sa na nag-comment no. Salamat sa kang Suraida Vlog, kang Charis Tubay, kang Daisy Yu. Salamat sa inyo tanan, auntie. Salamat sa MVP TV, ug kang Honey Butter, ug kang Drumneck Abaw. Salamat. Salamat dahil kang Yunisa Zamora. Salamat pod kang Zarel Acosar og shout out pod kang Veronica Soriano og shout out pod kang Efrel Soriano. Salamat sa inyo guys. Woo! Salamat dahil kang Elmer Paragiri, kang Julieto Zamora, o kang Karen Mikagatin George. Regards ko sa inyo. I miss you! Woo! Shout out to kay Phil Jury Ricamadas, Gigi Ricamadas, idol. O kay Dundi Kagatin, bro Ampeng, o kang Lawrence Rason. Thank you so much. So kung kinsa to ang gusto magpa shout out, comment lang sa hashtag haha. Okay, thank you kayo guys. Salamat sa pagtanaw sa mga og kami tod ang Team Haha! Woo!